Korean Drama presents Handu Manan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Mati City. Ang atong matatampo dagdasingan nga Ashley. I love you, Ashley. Junjun. Muna'y tinawag. Lafty ka. May chance ka kunin mo. Nga nung mulimod man ko nga. Sa tinuod lang. Ganahan sa kunin mo, Junjun. Kun mo na, kita na. O, Jun. Ako na kang gisugot. Salamat, Ashley. Nga, wanggil kunin mo pa ito sa dugay. Salamat yung kayo. Mao ba? Oyab na di mo ni Junjun, day Ashley? O, Diane. Ganahan man sa kukuniya, maong ako na lang sa siyang gisugot. Aw, hinuon. Bagay man sad mo. Kay parehas mong itsuraan. Ikaw, good day? Ashley, manglaag na karong gabi, ha? Asa man? Tiniragod sa ato. Kaya nagsugod na ba ang kalingawan? Kaya happy na may pista. O, di ay sa? Oo. Chatan ikaw niya. Kaya adol na mag-abot sa skina. Sige, Jun. O niya, ang saban? Nalingaw ka sa itong laag? Lingaw kaayo. Di sa ka na ko yatot sa inyo, ha? Ha? Nga naman? Muapit na sa amo ka diyot. May kuhaon ko. Sige. Wa man lagi tao din sa inyo, Jun. Nalakaw tingin sila sa mga magpapa. Mao ba? Unsa man, humana kasi mong toyo din eh. Ihatod na lang ko sa amo, pi. Ay, karoon lang taod na ako kay yatot sa inyo. Sa iyo pa bitaw. Dali sa drive. Ay, Jun, unsa man ka? Uy, mamitad man ka. Nagakos na lang inuun ko ni mo. Nga nung gudi ay. Dali, bi. Pagaksa ko ni mo. Jun, uy, manghawk man ka. Sakti lang ko. Sakti ka sa buhatan ni ma. Ashley. Jun. May nahitabo niyo ni Junjun? O, day. Huwag na mo mapugi among kaugalingon. Kinuo ko intawan ni mo, uy. Unya, ang sawa naman ako nung mabdus ka. Maubitaw na akong gikabalakan, day. Kaya basig mamabdos ko niya, pasagdan lang kong Junjun. Inuo ko. Huwag ko dukarong buwana. Magpalit ko og pregnancy test. Aron ako ni maklaro. Inuo ko. Positive. Mabtuskit ko. Ako pa'y baon si Junjun ini. May noon, di may umabot akong anak. Mahimo rin kong amahan ini. Unsa may plano ni mo ini, Jun? Madto ko sa inyo, Ashley. Matubang ko sa mga ginikanan.
Usay mga asawa. Muna, Noy. Nang, mga asawa ko ni Ashley. Unsa ba ni Ashley? Imo mamigi pakalitan ini. Kuan ma, pa. May nahitabo ng gudam ni Ashley, nang. Ug mabdos na siya. Oh, unsa? Unsa? Musugot mo, nang, Noy, na magminyo min ni Ashley. Wala may mahimon ining purmahado. Dihado namin ini. Pildi ng among manok. Kay imo na magipamabdusan si Ashley. Nahala, sige. Pagbinyo mo. Aray! Dong! Dong, John! Dong, sakit na kaya akong tiyan, Dong! Mga anak na tingali ko. Kay, mauna ko buwan ang mong pamot, diba? Dong, sakit na kayo, Dong! Dali, dali. Dadun ka ko sa ospital. Naunsa naman is Junjun. Sukat ka ng anak ko. Lukay naman kayong mauli. Mayo kay ni Ana siya. Nadugay man lagi ka, Dong. Panday, nga naginot ko dahi. Naipasahiro na ko nga, nagpatod sa layo. Ako lang gihatag, yanugo nun. Mao ba? Sige na, kaon na. Buso ko dahi. Ikaon akong daan dito sa gawas. Unang batuog ni Mari, ikapoy ko. Kumusta man mo din eh? Okay raman, ma. O niya ang bata, kumusta man? Maayo raman, sad, ma. Pasasod ay natog. Maayo kay nasuroy ka, ma. May tuyo ko ni mo, Ashley. Unsa man na, ma? Panidiin ang bana ni mo, ha? Kay may nakasulti na ako nga, nagbinuang na si Junjun. Ha? Doon na naibabay sa Pikas Baryo, nga permini ang adtoon. Unsa? Kisa may nagsulti mo na. Dili na kinahanglang mahibaw pa ka. Tug-an na lang, Jun. Tinuod ba nga may lain kang babay? Dito na tinuuday, eh. Kagwapa sang usawa, nga. Mangita bigog lain. Bantay bitaw, ha? Kay may bawaan ganit akong nagbinuang ka, buwagan tagid ka. Maayo kay nisugot si mama nga siya lang una may mabantay ni Inday. May bawaan ako ron ang lihok ni Junjun. Inigabot na ako sa parkingan sa motor. Uy, war ba si Junjun din Ashley? Hain man di siya, Do. Ato'y gatod ng zero. Oh, Ay, ra, dyan ay, ha? Ota, kinsa man ang bayhan na ang yang giangkas. Grabe mga nakagakos niya. dyan ay. Junjun!
Ashley. Kinsa ni bayhana ang grabe nakagakos nimo ha? Ha? Kuan, kanang... Iya kong uyab. Uyab day ka niya? Ha? Uyab day ka niya? Ha? Ay! Unsa man ka, oy? Mamugno man lang kagalit niya. Kinsa mong ka? Iya ko asawa day! Oh, ingon siya. Buwag na kuno siya siyang asawa. Ha? Buwag? Buwag day ha? Ha? Buwag day! Ha? Ay! Ashley, unsa nga? Malaki pa hipos man mo yung mga gamit. Unsay buti ba sa buti? Mangutana ka pa? Dili ba gaingnan tamang ka? Nga kung masakpan ti ka nga na kay babay, buwagan ti ka! Day. Sa iyo, alam ko, day. Di na ko mausap, day. Kung pasayloon pati ka dyan, moabot na gyapon ang panahon nga mobalik kag pamabay. Mao magbuwag na lang ta. O ikaw, pagtagbaw ka uban si mong babay. Ashley, Saan nagsimulang magbago ang lahat? Kailan nung ako'y di na naging sapat? Ba't di mo sinabi? Dili na ko madawat ang gibuhat ni Junjun nako. Maong ako siyang gibuhagan. Sa pagkakaroon, 5 years old na ang akong anak. Bisan tuod og lisod mi pero malipayon ko nga gikauban ako ang akong anak. Og bahin kang Junjun, ako nahibaw-an nga nagtipon na siya sa iyang uyab. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN.